Guys, may gabi na itong tanan for today's vlog guys. Nata sa sulod sa barko. Nag-charge ko sa akong cellphone guys. Muna nata sa sulod. Kusog kayong ulan guys, as in grabe. Minggani guys kay naay kanibitang kanang mag-atang bitaw nga magdala og payong guys. Dayon payungan kanila makakuan ta sila payong dayon magbayad ta og 50 pesos. Bahala na atis kita mabasa sa kusog kay nga ulan. So nakasulod na kita diri sa sulod sa barko. Finally na nata diri. So magpaabot na lang ta guys sa oras nga mo larga. So thank you Lord kay nagid mi di ari sa Usamis. Og mauntag sayo Cebu na mi guys. So salamat sa inyong tanan sa suporta. Bye everyone. Hello everyone, hello everyone, hello everyone. Ang ubang tao guys, nag-base sila pinangita sa ilahang bed ug hadapit ang ilang bed ug unsa nga number guys. Ang amo guys sali ra kay namo nakita kay nagpa tudlo mi dito sa kuan dire sa barko sumuong dito doon sa dali ra nakita ang amo ang tulganan guys. So nanami dito naka-ready na ang amo ang gamit. Ako ning ani ko diri guys kay i-continue na ko charge ang akong cellphone kay hapit na ta malubat. Naka-charge ko dito kaganina sa gawas pero akong gikuha kay pasulod naman mi di ari gina nami nga mosulod sumotong akong giibot so nag-continue kong charge diri guys para dili ta malubat. Pero ambot og nabaka hay wifi diri murag wala gid guys data ra ni akong gamit so di pa jud ko maka-upload karon ug pa jud ko sa buntag maka-upload ani guys. So nag-busy ang mga tawhan sa paninda sila ng mga bed. Bye everyone. Hello guys, good evening. Mularga na mitod-taod guys kay alas 8 na kapin. Dapat alas 8 jud untok ni mularga. Sa na day oras? Alas 8:17 na guys. Ang nami diri sa barko. Wala kayo pasayro guys. Naratong Trans-Asia guys. O, kakaliw na yung mga sakyan guys na atong Trans-Asia. Trans-Asia dito. Trans-Asia dito mo nasakyan tong last year guys. Nindot siya. Trans-Asia dito siya di. Ay, abin ako kukaliyong to. Ara ang sa Usamis guys. O, ako ang Port of Usamis Passenger Terminal Building. Kana diha dapat guys. Igang kay dito sa sulod guys. Oy, diri okay kuan diri. Ha? Nagdagan na eh? Wala pa. Ay, nagdagan naman siguro kay murag layo naman. Wag nagdagan naman siguro ni guys kay layo naman siya guys. Alauna. Ato ning isulod ang kuan kay simba ko palayo mahulog unya guys. Tadari guys. Ato na kay pasairo. Guys. Ay isa ka barko. Bye everyone. Hello guys, palarga na mi guys. Layo naman dahil sa pantalan guys. O, paliko na siya guys. Palarga na dahil. Binako gapundo pa guys. Kaya di man gud siya mailhan nga naglarga na. Huwaan naman di ay ni o. So sayo din may ani maabot pa guys. And under na to bi. Paliko na di ay ang barko guys. O, palakaw na di ay guys. Daratong Port of Usamis o. Ito ang Trans-Asia ferry. Trans-Asia shipping na Trans-Asia. Wala pa, nauna tato. Guys, gamay ra ka pasayro guys. Gamay siya pasayro. Tomorrow morning mga 5 o'clock siguro mi na anami sa Cebu City. Human ana guys. Sayo mi mahuman og check up sa mata sa kong mother kay nakabook na mi dito guys. Kuan nakalisan na daan akong mother dito mo na nga makauli mi dayon guys kay dali ra mahuman ang follow up check up sa mata sa kong mother. Pagkahuman ana guys, kuanan siya og tambal.
Din uli na dayon mi. Pagadian na pud mi ugma, Cebu to pagadian na pud mi ugma, puhon. Guys. Guys. Pabaking na guys ang atong barko kay pa layo na sa to ang Port of Zamias. Dako kayang Trans-Asia guys oh. Trans-Asia guys oh. Diba? How far away? How far-sighted? Mangimutat. Magkuanon ta ko sa kung naong guys, kanang mag-apply nang takos kung naong unya kay nalimot ko ba nga wa man di ko ka-vlog diri sa barko diri sa gawas mo to nga dali-dali ko og vlog kay wa pa ko kahibalo guys nga minglakaw kaning larga na diining barko o mingani kay na-absent pa nako ang sa gawas sa Usamis o to nga dali-dali ko tindo gibiyaan ako akong pang-apply dito sa kuang naong kay ako aning i-upload sa kuang YouTube channel. Larga na mi. Larga na. Port Alpha is secured with land. Gawal ang bata guys, gawal ang bata. Tarunga ginang mo style niya. Tarunga ginang kaya ito. Ito ko na yung style. Diri rata guys, magpundo sa ta diri guys, kay maglantaw-lantaw sa ta diri. Gusto kayong ulan ka ganina guys, gani kay may undang na ang ulan. Sabak yung mga bata guys gahilak. Paliko na ang barko. Palayo na siya sa Port of Zamias sa pier. Kaganina guys sa bus naka-vlog ko kajutra guys. Wala kay pagsakay gina mo wala kay ko naka-vlog kay nabisi ko sa mong gamit guys. Kay gabantay ko sa gamit kay karon busy na kayo karong panahon na guys. Kanya ko ang cellphone ako nag-i-charge akong giimbot kasi wala pa siya na full charge kay dili na tumabantayan. Kay layo man among bed dito sa kuanan sa cellphone sa mag-charge kag cellphone layo among bed. So mo tong giibot na ko akong cellphone guys. At least 57% naman siya. So ugma ko malubat ni wa jud koy mahimo. Nya ra jud ko mag-charge ani pag makasakay na pud mi sa barko. Guys. Layo-layo na ta sa Usamis. Layo na ta guys. Diri na punta, balhin na punta diri guys. Kaya wala na yung makita diha na view. So diri na punta. Diri okay na pa'y makita na barko. May ragpasayro guys oy. Ambot lang ka sa ubos kay naman mi sa naman mi sa second floor. Ila din ni ka floor. Duha ra din ni ka floor di ay. Ang Trans-Asia mo oy third kuan siya third floor. Ang Cocal yung is second floor lang siya. Ito na mi, larga na mi.
Palarga na mi guys. Ang Trans-Asia, unya pa na sila mularga siguro mga 9 o'clock. Dako gid ang Trans-Asia. Pero kusog mo daganin ko kayong may sayo maabot dito sa Cebu guys. Mas una pa ni maabot kaysa Trans-Asia kana nga barko. Kana guys. So mobalik na ta sa tong higdaanan guys. Right, asa man tong higdaanan. Nag-vlog ko. Yung larga naman. Gani. Dili man mailhan siya ng larga. Guys, continue ta sa tong vlog guys. Kay na kuan guys. Naamsa ni natandog ang akong vlog guys. So continue ta magkuan sa ta sa tong naong mga flies sa ta sa tong naong guys. Kay para og makatulog ta at least sumana ta og pang-apply sa tong dagway. Asa man to kung gapas na dira. Nakuha na lang ko gapas. Ay naara. Ang mga apply ta guys sa tong dagway. Ay. Buig. Suga na siya. Na. Guys. Cek. Ini ba? Kasi manawag siya nimo, di ko nakuha. Ma'am, ayong gabi ma'am. 3,000 ra imo gihatag sa inyo ma'am. 1K sa mabay na ako tulo sa rural. 600. Wala. Ayun ka mabot ug mga alas 5 pa. Sa mga dagat ang Ma'am, ayong gabi ma'am. itong sakyan nato dito sa kuan sa dito. Idalyon man to. Dahil na mo tulo sa rural 600. Dayon. Pag-abot terminal pa tayo ng 100 para doon sa dalan. Sayo na ako gabi yan. Wala na ako doon. Magbukas na siya. 800 na nakaon sa ang pagkabukas ko yung pinili nila. Babasan. Nakaon. Si Motherland. Tulog na si Motherland guys. Para mangutana siya magutito. Kapag ito pagba. Kala nga, di siya
Alaw din mo ba? Guys, si diri ra tataman guys, kaya akong sa amin nasa likod aning cellphone. So bye everyone, thanks sa inyong suporta, ang pintang tanan, palarga na ang barko, bye.